Personal nga mitambong si Vice President Sara Duterte sa misa pasasalamat nga gipahigayon isip pagsugod sa Kadayawan Festival 2026 sa San Pedro Cathedral. Ang misa gipangunahan ni Archbishop Romulo Valles uban ng mga opisyal ug empleyado sa lokal nga panggamhanan. Ang misa pasasalamat maoy tradisyonal nga selebrasyon diin ginapasalamatan ang grasya nga nadawat sa dakpen sa Davao ilabi na sa kinaiyahan ug sa maayong ani. Sa mensahe ni Vice President Duterte atol sa Kadayawan Festival 2026 nga ang selebrasyon usa ka pahinumdom sa kusog ug kaalam sa mga Davaoenyo. Matod pa sa Vice Presidente, ang dakbayan sa Davao magpabiling lig-on ug matinundugon bisan pa sa mga hagit nga ginaatubang sulod sa daghang katuigan. Iyang gipasiugda nga kinahanglan ipadayon sa katawhan ang pagpakita og kaisog sa maayong panahon ug bisan pa sa mga pagsulay. Ang message of strength and wisdom. Davao City has always stood proud, tall, through the years, and we will continue in showing courage through good times and through bad times. Walang perfect, and according to Archbishop Valles, kanina sabi na you have to be strong in the coming days. Giampo-usab sa maong misa ang padayon nga kalinaw, panaghiusa ug kalampusan sa tibuok syudad. Mainiton usab nga giabi-abi sa mga Davaoenyo si Vice President Duterte nga nakig-uban sa mga mitambong human sa misa. Ang misa pasasalamat maiusa sa mga unang opisyal nga kalihukan nga nagtimaan sa pagsugod sa labing dakong kasaulugan sa dakbayan sa Davao. Potpot Maranyon, Madayao, Davao.